Kining programang ito ay rated SPG or sige ragabas. Kanina dapat, diri siya dapat umanin ko sa gayo. Sige, sa mga paryente, welcome back. Pag-usap ka ninyo. Abi ninyo mga paryente, live ta sa 55 radio stations nationwide. Madunggan ta sa mga daghan nga radio station din sa Mindanao, especially sa tanang Radio Bandera Networks Philippines. Uspa na to. Irway na to mga paryente ha. Live ta mga paryente sa tanan nga mga radio network sa tanan nga mga estasyon sa Radio Bandera Network Philippines. Ay ana. Kuha na. Madunggan po ta dinhi sa Digo sa Gold FM, madunggan po ta dinhi sa All Star Radio sa diri sa asa ni dapitan ning mananapa ni All Star FM DI dinhi sa Surigao. Madunggan po ta mga paryente sa DYST dinhi sa Tanhay City, Negros, di sa GUFM sa Mabinay, ug daghan pa nga mga nag-hook up sa tanang Radio Bandera Networks sa tibuok nga Pilipinas. 55 radio stations. Madunggan po ta mga paryente dinhi dapita sa may diri sa Eastern Mindanao, labi na dinhi mga paryente sa nasa tumoy sa kong dila ong. Di na ko masulting. Dari sa basta ikang libog-libugon man ato eh. Basta di repet limang kaperting daghana na. Bueno mga paryente, di naman gyud ang sulat sa ato ang mga kamot. So tagaan na ni nato og pagtagad mga paryente ha. Ato na ning basahon mga paryente. So relax na mo diha. Kay ni ana sa kamot, abrihan ako ang sulat ani. Ayan, nadunggan ninyo mga paryente, nadunggan ka naman nasa radyo nga dili ka kita ha. Live ta dinhi sa Kuya Helen. Kanang pangitaan lang ninyo ang page nga Kuya Helen, no? Unya live ta diha mga paryente. Sa radyo dili mo ka kita sa sulat dira oh. Nya mga paryente oh. Sam ni. No cost 250 ang kilo. Pinto 80. Bariles 112. Uy, resibo. Resibo sa bulad mga prende. Dia sa luyo. Okay, giingon din sa atong sulat mga paryente ko, giingon din sa atong sulat oh. Honyo 22, 2019. Dear Kuya Helen, Jane Ventilador. Wa maklaro eh. Ay pizza di si mali akong pizza mga paryente, sorry. Mali ang pizza. Dagang mga anak. Maulaw og gyud unta ko nga magpadala sa akong suwat diha kanimo kuya tungod kay kinalagi akong kaagi kuya, extraordinary gyud ni. Kuya kay kining akong tulo ka mga anak, lahi-lahi ni silag papa. Ang kamagulangan, ang tagiya ang amahan ani, ang ngalan kay si LJ Salas taga Kidapawan City. Ang usapod niya, ang amahan pod ani kay si Gab Alvarez. Ang usapod kuya kay si Binje Matnonggo. Anak kuya. Aron masabtan ninyo mga panghitabo kuya, mao kini. Jen. Ma, ikamanday ka na, ma. Ani ko din aron mag-istorya kita. Seryoso kini akong gustong pakigistoryahan ni mo, anak. Sige na ma, istorya lang. Di ba tani mo palingkuron? Lingkod pa. Pasensya na ka mawala tayo sound effect sa paglingkod. Ako na lang, Hinaya po, Dak. Hinaya po. Mansay pagigistoryahan mo na ako, ma? Anak,
Gusto lang kong masayo, dili man sa unsa. Wala mang sa ingon nga. Ang hilabot ko nimo. Wala sa ingon nga. Hilabtan ako ang imong pagkatawo. Kay sukad sa una anak ko, agyud na ba ko manghilabot nimo? Tama? Salamat kay ma. O, di ko mapulaan sa pagpangigpasaylo ni mo, ma. Murag nagpakaulaw na ko sa atong pamilya. Tungod kay lain-lain ang mga amahan sa akong mga anak. Anak, wala ko kanaig sa payan. Kanasayod ko sa mga panahon nga gibuhat nimo kana, nahikalimot ka kanako. Tungod kay ni sulirap na aming mong matatama. Pasaylo ako, ma. Yan ako kasabi, ma. Wala na ko nahimo, naana na akong mga apo. Naana kang mga apo nako. Pero gusto ko mangutana nimo. Kinsa ka ng lalaki nga kanunay mag-anhian din bay? Kanang kalbo, kanang upaw-upawon nga sige ragkalo. Si Rodel na, ma. Rodel. Nindot ang pangahan mo ragbalaan, Rodel. Uyab na bali mo ka na. Ma, Sultihi ko kung uyab na bali mo. oh, ma. Uyab na nako. Pastilan. Ano man kang... Anong gisugot naman po na di mo? Dagunon man kay kog pugos, magmoy. Wala bang gidigli mapugna na imo ha? Ma, dili sa unsa. Pero, kung nasayod ka pa lang, ma, dili ko gustong mahitabo kini. Ma, tulog ka mo kang akong anak. Tulog ka mo ka akong anak. Unya, dili ko gusto nga managpo sila, managko sila nga wala sila yung mga amahin. Kay unsa kita raw dawaton na kuno ni Rodel kada imong mga anak. Matod pa niya, ma. Dawaton ko na niya. Pastilan. Ma, sabda lang kong maayo. Gidawat ko ang gugma ni Rodel. Dili sa unsa. Pero, gusto ko nga doon ay tawagod nga mga tatay. Kini nga akong mga anak, ma. Gusto ko nga doon na sila yamahin. Unya. Unya. Buutan baka ka ng Rodel, dili ka ba biyaan kung buutan baka ka na. Tumaga ako, Jen. O, ma, buutan siya. Gani, ma. Kani pare ka na siya. Sa Kristan. Kaabag sa simbahan. Buutan kayo. Paghilom di Jen, paghilom. Ma, ngano? Basig nalimot ka, kana imong papa nimo obispo. Sa una. Unsa? Kuya Helen? Wala day ko kabantay kuya nga akong papa obispo man day sa una kuya. Kita kasalig ba? Anak gani. Pero buutan kayo si Rodel kuya. Gani sa iyang kabuutan kuya, wala gyud na siya mag plano o wag gyud na siya maghimo og mga steps kuya nga iyaha kong kuanon ihagi kong hilabtan. Gani kuya. Ako
ako siyang gisuwayan kay para mahibawaan jud nako. Para mahibawaan jud nako kuya. Ako siyang gisuwayan kung tinuod ba gyud siyang manghilabot nako og dili. Akong sukdon iyang pagkabuutan. Ug maon ni kuya. Iluwa na kay makaupaw ng hukal. Mag DTX 500 na ko. Oh, by the way, Han, unsa may okasyon Han nga nung nagpakuan magkakaroon gabi na. Walang gudan. Nauna-unaan na nako nga. Kawan ba? Mag-inam-inam lang ko ta, magbanding-banding lang ta, mag-inaila ta. Mo ba? Inamhan. Imuhan na niyo. Ay, sorry. Be. Nabarihan ako ha. Oops. Pulutan na to. Unsa man imong pulutan? Maniog ka ng pulburon. Dami ni? Kagumkum ya? Ano? Dami pod. Ablayan pa na ko ni usa. Kini Okay man day? Seryoso to gani ko unsay problema? O unsay katuyuan na ning anong nag inom-inom ka karon? Wala gi. Dili ba pwedeng mag-inom-inom tagwad? Di ko katuo nga nag-inom ta. Sa una nga sige pagka pay out wa ka mag-celebrate karon nga gi-raid na ta, gi-raid na wa na pay out. Karon pa ka mag-inom-inom. Ay, ano gud wagi day pwede? May pagmukanta ka diha. Kanta-kanta na punta? Unsay kantahon na to? Siyempre, kanang nandan. Unsa lagi? Kanang gibutang sa script mo na itong sundugon. Sige. Kini. Mao ni atong kwan. Kantahon. Sige, kana. Juwit man na, di ba? Do it. Oh. Saral ba tag mic? Sige na. Sa man imong video kihan, oy? Nga, na may advertise? Na may... Gikuha man gud nila sa YouTube. Bugoy kayong nagtrabaho ani ba gikuha sa YouTube. Sige na. Okay, kantahon na to. Hello, mic testing. Taro nga ha. Sige. You are the love of my life. I knew it right from the start. The moment I look at you, you found a place in my heart. Ikaw na. You are the love of my life. You give me reason to live. You taught me how to be strong. With you is where I belong. No one ever touched me like the way you touch me. People search a lifetime to find what we have. You are the love of my life. One thing that's good in this life I will spend the rest of my days. is loving you. You are the love of my life, the heart and soul of my life. Once I was lost and alone, with you at last I am home. Ano man? Ikaw ha, imong kamot ha? Ano man, uy? Imong kamot ba nana sa ako mga shorts?
Ay, nagunit lang ganito. Love, nagkanta pa ta diri. Focus ta sa kanta, focus ta. Ano, good? Aminaw, good. Dili ta maging-ana, ay paging-ana kay nagkanta pa biya ta diri. Dili taro kaganahan, ana. Kakanta ba gud ta? Basig dili ka laki. Ako dili laki, amaw. Nga namang dili makaganahan na ng hikapon ako. Unya na ko kakanta pa dito. Seryoso biya ko diri, talagsal biya ko mo kanta. Sige, good. Ay, likod din ka mga sukot nini. Ilisin lang kanta, bi. Ano lang, juwit lang gihapon. Oh, request ko. Unsa man? Ikaw nagabi ka ng I wanna spend my lifetime loving you. Okay. Yan naman yung tawana. Ngunit dili man magpatintal. Bayot ka ni siya. Unsa ka ni tawana? Ano dili ni siya magpatintal na ako? Kadit lang ana, kaya pa-advertise. Okay. Ano ka ni siya, no? Suwayan ako second time. Maganahan. Sige. Moon so bright, night so fine. Keep your heart here with mine. Life's a dream. We are dreaming. Raise the moon, catch the wind, bright and night to the end. Seize the day, stand up for the light. I want to spend my lifetime loving you. Uy, tanawa ko. Saman. Solid like I ever do. Okay, ako na. Here is rise, here is fall, rise again. Where did Ano man? Saman ka? Gakanta pa diri, hagkan ko nimo, hawkan ko nimo. Ano? Dili ka gusto? Dili ka gusto nga kanta ka? Pero, naata din sa bitch ko. Ayaw ba? Uy, nasa ka pa? Di ko gusto makasaan nimo. Sino nakasa? Ako naman gana nag-una-una ni mo, niya mo yung kag nakasa. Wa pa ta makasal. Come on, oso pa ba din na ron? Di lagi ko gusto. Kaya basi kung sa'yo masulti. Ayaw ko gagki ba? Sige ka. Nagkakag-istorya di ha. Pero, Dali na din. ayaw pa. Ayaw di ay ha. Ayaw di ay ha. Ayaw di ay kaya ako ni... Agay! Di. Unsa may imong gitag-taguan dre ha? Unsay naaani nga nung imo maning gitaguan ha? Kadak ko. Imuha kini tanan. Han ba? I like it. Ganahin ko. Pero man, Ay, nagkag-istorya di ha. han ba? Ay, pag... Ay, pagkara. Diri ka pa. Diri ka pa. Pero han, Unsa ka na?
6 months ko nang gipaabot nga mahitabo ni nato karon dili ko masugot nga huway mahitabo nato dali tapre ka. Hinay lang kipa. Agay. Wala hinay sa army. Dili ka. Dali. Pero, Han, Unsayahan ha. Unsayahan. Dili ka na ko ha. Dili ka. Mao hindi ako ipangita. Karon na, imo na pong time. Ikaw na po da. aw. Gihagad mong giguni mo. Unsay gihagad? Perting hagara. Aw, kumao ka na. Diri ka. Ayaw kalita. Ako'y pahala na yan. Iko, yamit. Iko. Kana sige. Kana. Wait lang. Sumana. Dali lang. Murag di ko ginawa, murag mo separate ang akong espiritu. Mamang ka di mong gipangita. Rodel, huwag ko magdahumay nga ni ka, kakuya. Muning gingon niya nga, don't underestimate your enemy. Rodel. Unsa pa may imong gusto, Rodel? Nakuratan ko ato da. Di man ba? Don't speak when your mouth is full, okay? Okay, dili na ko mag-istorya. Nakaturbo man siguro ka, Rodel. Rodel! Helen, nagilom-hilom lang dahil si Rodel, kuya. Naghuwat pa dahil siya, ako siyang unhan, kuya. Grabe si Rodel, kuya. Grabe. Hapit ko mo surrender, kuya, kay... Kung nakaingon ko, kuya, kung doon na pa'y dalunggan. Ito'y manggit, kuya, ba? Kung doon na pa'y pako, kuya, kabog. Kailan mo kabog, kuya, kanang bat, bagad ako. Kuya, pila may dagan sa istorya. Kay nakita man ako nga murag. Grabe po si Rodel, kuya. Basta kay... Ingnan lagi ka, kuya nga. Ay, nalagi. Sinya kay permimi magturbo, kuya. Kuya, sa tulo ka bulan namang binirahay, kuya. Wala gyud. Wag gyud masapit, kuya. Nabuntis ko. Gani nasuko nang gyud si mama, kuya. Buntis na sad ka? Ma. Unya, Rodel. Dula na kay pakaon aning upat na ni kabuk ninyong anak. Mamahimo na ning upat. Maningkamot lang ko nang, naapaman siguro paglaom. Unsay paglaom mag-isulti mo? Naapaman siguro pi-out. Ngal mata ni mo puro ka lang payout. Di na mo kahibaw mo trabaho gahuwat mo ng payout. Nang. Mauna na, giingon ako ninyo. Mauna na ang akong ipaabot ninyo. Kuya ang akong anak Regindan inyong gikoy-koy. Ma, di na natin magminayay, mabe. Bantay lang, ha? Magkalisod gan mo sa inyong kinabuhi. Ayaw gid mo pangayog tabang nako. Ayaw gid mo pangayog tabang kay mauna niya ang akong gisulti ninyo. Mauna na ang akong ipaabot ninyo. Kuya ang akong anak Regindan inyong gikoy-koy.
Ma. Pasaluin taon ko, ma. Pa? Oy. Unsa man yung kuha magkatingog-tingog niya? Ha? Unsa may papa nimo nga nung wa man ni tingog-tingog ning papa nimo? Unsa may kuha na ni wala ni papel din sa drama na to? Pa? Tingog po niya dong. Unsa po'y masulti nimo niining imong anak nga nagpabuntis na pud karon. Unsay masulti nimo? Tatay ninyo si Lucifer. Pa? May kalalagyan kayo. Igagatong ko rin kayo sa kalan ng impyerno. Ayaw pa. Tatay ninyo si Lucifer. Kuya Helen, grabe gud ka kuya ang akong pag-antos ani. Gani kuya. Sa buntis pa ko gibira-birahan gyapon ko ni Rodel kuya. Pero sa dihang nanganak ko nausap ang tanan kuya. Ug mao kini mga panghitabo kuya. Gabi naman. Wala magyapon tong tawan. Karon nga upat nagabok akong anak. Wa pa siya trabaho. Pero magsige pag yung inom-inom. At sa nga nakumbuhat na niya. Oh. Oh. Ngayong gabi ka na uli. Ano mo lalay ka na korpyo na itong bay? Wala mo na korpyo na itong bay, di ba? Rodel, nagpaabot ko ni mo. Kaya nga itong anak ko apay gatas. Ano may gatas? Imo na ng timplahan dahil mo naglanot na. Rodel. Han. Ay, kaya kong kanana ka. Hubog ba ako ba nga? Han. Ano kaya, gigutom ko. Mukha ako, gigutom ko. Ano na, manabay pagkaon. Ano kaya, luto na mong pagkaon? Nadia sa lamisa, pagpili lang. O ba, pili lang ko ba? Kaya, gutom ba kayo ko? Ano na, kining pagkaon. Kining ulo sa bulan. Kining ulo sa bulan, mauna imong ipahambog na ka. Amoy-ingon pagpili. Ha? Kung saan klase na eh? Rodel, Ano tukani ko? Unsay ko na? Unsay imong pasabot nga unsay imong pasabot nimo nga magpili ko nga ulo ra manis bulad re imong gibutang. Unsay pagpili? Unsay pilian ani? pagpili ba? Kumukaon ka o dili? Pagpili? Way buot mo pa na. Rodel, Ha? Diya ka na. Mugawas ko mangita kong pagkaon re. Mag-barbecue ko. mag-barbecue ka niya kami diri gutom? Ay, kung gusto ka ulit dito sa inyo balay. Dito kaon. Tingnan ko. Unsa naman yung taon niya kung nasadlan? Nga na nga mga lalaki nga. Nainbod na ko. Nga nang ingan ni Manila mga batasan. Bawat araw naghihintay, kailan ka nga ba Lord, tabagin taon ko. O sa mga ngayon na kumata ni tao na Oy. Inganay bigyan ng mga lalaki. Wala na bagigoy kapilian. Kalami matapuso niya ako kinabuhi. Gikan sa kananan, paingon dito sa kama, kuya. Puguson pa ko niya. Halos di pa ko patunuron sa salog, kuya. Pero karon nga nanganak ko, kuya, ulian na lang kong hubog.
kuya ing ani magyud ang kinabuhi sa kalibutan. Dubli-dubli na ang kapait sa akong pagbati, kuya. Na-scam pa ko. Kuya, kabangi ko, maluoy ko. Inyo magtatampo. Jane Ventilador. Okay, mga parente, inyong nadunggan ang mga yangungo sa kinabuhi ni Jane Ventilador nga ang mga lalaki niya, labi na si Rodel, Myra Igsugod. Unsa inyong matambag, mga pariente? Ha? Message na mo sa mga number nato, mga pariente. Gatabi akong number sa inyo, ha, no? Diya sa Facebook. Ang akong number, mga pariente, mauni, yata na ko akong number, mga pariente, ha? Walay tawag, ha? Text lang. Ang akong number, mauni, 0939 403-0978. Usbon ako, ha? 0939-403-0978. Ang usa, 0945-981-8063. Usbon ako, ha? 0945-981-8063. Unsa man ang inyong matambag, be, tambag mo din sa cellphone o gari sa kwan. Diri po sa Facebook. Hello Maria, may hapon. Minsan ka lang makatagpo ng tunay na lalaki ngayon. Lalo pa sa sitwasyon mo, siguro iwan mo na lang, maghanap mo lang ng trabaho, focus mo na lang sa anak mo yan. Sabi ni Solana Bibat. Ingon ni kini Jane Ventilasyon man ni, it won't happen if you don't do the first move. But since you have the kids now, go on and move on. Do the best for you. Wow, English. Naapag yun din nganong nagpakuy-kuy mang kasinder, wala ka ni tagam, kalabad sa ulo. Ingon ni Sherwin Itak, Inday Jean, dili ingon anak tanan lalaki, nasayop lang gyud ka ni Rodel. Nalimot gyud siguro ka, basta upaw, wala gyud nay wow. Tambag na ako, kuya, naam man taon diri si Makalin. Ingon ni not sure happening, muabot na lang nagsiyam, dili Japon ka seryosohon. Pero lipay ra ka, gabas permik. Ano ba? Dili na tunay nga lalaki hadlok sa obligasyon ngun ni Benji. Napagudinhi sa panahon karon walay uso ang gugma, ang uso karon kay koy-koy. Uy, ay mo pag-inga na oy. Hello, isyot gibikil jud ka ba? Diri ta. Nay mga tambag siguro diri. Maayong hapon, Kuya Helen, ma-advise lang nako, biyaan lang niya ang lalaki kag mangita og obra. Gikan kini sa 776, no? Ngato nga sender. Okay? Napagidri na minaw midri sa nawasa manukan. Nga, wakoy labot. Kay nangita kog tambag diri, ang imo pod naminaw pud kadi apod sa manukan. Dapat naminaw ka sa imong mama na pay nagtambag diri. Unsa focus ang imong pag-atiman sa imong mga anak, pahulay usa pangitag relasyon. Pahulay usa sa sigig pangitag relasyon, ana. Okay? Basta pa man, ibalik na sa iyang inahan unya pag move on. Ingon ni Jericho Rica, dahapa jiga de ambot nimo. Unsa man po nga dialect nganong nasuod man kadre ni akong kuan. Nga Bisaya man ni dire. Focus na lang kasi mo mga inak Inday Jen, dili kawala ng lalaki sa imuha. Love yourself kung baga. Napadili tanan lalaki ana naguna-una manggod ka na gimahay-mahay na ka ni Melvin Kutab. Ako na lang mo tambag be kay wala naman ako ni mo tambag be.
Wala tayo oras ba? Ayaw mo kalimot, oy, before pa mo manglayas ha, kanang mananaw di sa to sa YouTube, before pa mo manglayas, please like my page. I-like ninyo and then hangyon ako sa inyo mga paryente ha. Wala ko ni gamit og kanang boast, pang booster ba, pang boast. Wala ko ni gamit pang boast. Ang hangyon ako sa inyo ha, inyo ning i-share ang ato ang page. Or mag-invite mo likes para managhanta. Pag-invite mo likes ha, para ganahan po ko magdrama diri. Uy, nindot man po ni magdrama tanga daghan po kaayo, di ba? Maro-maro biya ning Facebook mga paryente kay dili biya mo tagag notification. So inganing orasa dapat naa na gyud mo magsayo na mo dahil mga paryente sa Facebook ha. Okay. Ingon ni Lib Rondibio, be contented na lang sa imuhang life karon. Sakto na pangita na lang og work nga maayo home base. Okay. Okay, ako na mo tambag mga paryente. Napa may sigig panawag, kinsa man yung sigig panawag dito. Bago na to ni be, i-prank na to ni. Wala na. Ninawag ba? I-prank uta na to. Jane, kay ba ko nga naminaw ka karon. Jane, dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan sa hinatabo nimo. Kanang nahitabo nimo karon Jane, mao na kitawag og resulta sa imong binuhatan. Fate is the result of your actions, no? Pero kay bao ba ka Jane nga despite sa tanan nahitabo nimo, still you are a very very strong person. Kay bao ba ka nga kung sa uban pan ang tao nahitabo Jane, siguro either nagpakamatay sila or ka naghimo sila mga desperate moves. Kuno tungod kay desperate times naman. Pero ikaw, ha, na-manage pa nimo, nakaabot pa magay upat ka buok ang imong anak, di ba? So number 1 Jane, aning panahon na siguro time na gyud nga magpaila-ila na gyud ka sa Ginoo Jane. Ima na gyud ang kunon, ang mga sayop nga nahimo nimo, ang bunga sa mga sayop nimo. This time ang imong pangayoon sa iya, ha, human nimo pangayog pasaylo, ang iya na gyud guidance. Unsay angay nimong buhaton aron nga mabuhi ka. Ang ani Jane, first things first. Unahon usa nimo ang panginabuhi sa imong anak, no? Sa imong upat ka buok anak. Unahon sa nimo imong anak, focus ka sa ilang pag-eskwela. So trabaho ka. Tama nang giingon nila ang atong trabaho karon Jane, pwede ka mo trabaho ka diri sa lokal and then pwede ka magtrabaho nga kanang home base sa internet ana no? Wala ko nagpasabot nga kanang magsayo-sayo ka sa Bigo ha. Ako masabot nga daghan kay mga trabaho nun, no? Magtuon lang pud ka kundi kahibaw, magtuon lang jud, no? Daghag pa maagi gud Jen, daghag pa maagi. So after ana nga okay na ang imong financial, kung doon na ihatag ang Ginoo nga lalaki alang kanimo, dawata. Unya ayaw na gyud ng Pilipino. Ayaw ng Pilipino Jen kay daghang kay idugang mas maayo pang Amerikano ang imong buhaton kay kontento na sila nga na sila naanak kay anak Jen minsan nga naman anak ni kini na lang ay gugmaon lang ako ni. Pariner na lang ang pili pariner ay lang pud ng mga negro kay sang dagkuha pug kay na makaya-kaya lang ba. So, kung ganahan pug ka ganahan pug kang mo abroad na, ikaw bahala mag-igo Jane basta unahasa ang kaugmaon sa imong anak, no? Kanang kaugmaon sa imong anak. So huna-hunaan na siya, ha? Okay, kanang lalaki, kanang parelasyon kalimti lang usa na kay kaupat na ka na biktima. Sa ikalima ayaw na kagpabuntis, ha? Kay na lisod kay kung nahambot na lang lisod kay magpabuntis, no? Kung mahimo tabuni na Jen, tabuni na. Ha? Na ako'y baligyang panty diri Jen. Ang akong baligyang panty diri sa katunggo dili gusto nga buntis diha no, amo lang gipahibalo ang kanang nangita bitaw o kanang dili gusto mabuntis. Do nami panty diri mga paryente nga dili jud makabuntis. Barato lang ha. 300 pesos lang. Pasaligan mo namo nga dili jud mo mabuntis aning among panty nga baligya diri. Ha? Dili mo mabuntis basta di lang jud ninyo hubuon. Ha? Sige mga parente. So wala na tayo oras ha. Magpasalamat na ta sa atong mga listener, sa atong sa nagpadala og sulat. Daghang kaayong salamat. Ugma puhon magdungog ta. Maog yapon ning orasa. Daghang salamat. Ako lang yapon ang inyong Kuya Helen. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin.